Masya bakukang. Grabe ka dako ang bakukang nga guys. Masya magpatay may sa lubi. Grabe dako ano. Bakukang. Naasay sungay. Insekto nga bakukang. Masya prabo na sungay. Paani tisay ang insekto nga bakukang. Duaan tisay. Ang insekto iyang giduaan. Ala. Pala duwa gini masaya eh. Ano niya kaunon iyara ng duaan. Duwa siya sa insekto. Giduaan ang insekto. Giduaan ang insekto ni Kisay. Pati nakuha sa insekto nga bakukang. Ala. Nakuha say. Bayog na say. Bakangan to. Kita naman ni guys. Nasa sungay oh. Sungayan. Ano sungay? Ano siya mapatay sa lubi? Kaya yung sungay yan ang iwadwad o maayo sa lubi. Ay, insekto guys. Siya uwang-uwang ko na ni guys. Insekto. Gusto man kayo. Grabe rin ba niya siyang mangikot? Insekto nga patsukan.